Gipasabot sa Department of Education nga walay mausab sa mga subjects sa mga estudyante atol sa pagpatuman sa three-term school calendar sa sunod school year. Sa impormasyong nakuha sa GMA Superradyo Davao, sumala ni Jenelito Atilio ang tigpamaba sa DepEd 11. Ang basic education dili susama sa kolehiyo nga mausab ang mga subjects matag semester. Ubo sa bagong sistema, inay tungaon ang school year sa upat ka mga periodical o quarters. Tungaon na lang kini ngadto sa tulo ka mga termino o tulo ka grading period. Ning bag-uhay lang giaprubahan sa Economy and Development Council nga gipangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang three-term school calendar alang sa pagpalambo sa sistema sa edukasyon sa nasud. Sa sunod nga school year, gilaraw nga 201 ka adlaw ang pagtungha. Din ang unang termino nakatakda sa Hunyo hangtod Setyembre. Gisundan sa Setyembre hangtod Disyembre ug ang ikatulo sa Disyembre hangtod Abril. Pagpaklaro ni Atilio, susama gihapon ang panahon sa break o bakasyon sa mga bata, sama sa mid-year review sa mga magtutulo ug Christmas break. Tumong niini nga mahatagan og mas taas nga panahon nga makakat-on ang mga bata ug matubag ang mga gintang sa edukasyon tungod sa mga suspensyon sa klase tungod dunay daot nga panahon, kalamidad ug uban pa.